sa duty, miinom ko beer sa kaatirimi, ug sa akong pagpauli, mihapit ko sa pili-pili, may midul nga babae, libre daw siya tonight, and I say yes, pagkaswerte na ko tonight. Gidala kong SRSO, muadto daw mi sa Cebu, kay to ay daghan dito, klase-klase ang Ricardo, dunay gwapa kaayo, giguyod ko sa kwarto, pagmata ko, pagkadako agunal sa tonto. Abi kog swerte, pariharaman di ay mi lalaki, o karon ako naguol, kay og mahutan kog antibiotic, grabe kang ngol-ngol. Shout out to security guards, and most especially kay SG Basibas from Pagadian City. Bisan asa ang piyesta, present ko permi sa lamisa, ni kahuman o kaon, ato mag-inom sa daghang lamion, daghang nagsulti, di maadong mamaje, kay si pare nasira na atong usang gabi. Mga isje, pag-amping mo pirmi sa inyong duty.